Tanang pangitabo guys sa taranang yan po sa Ginoo kay Ginoo na may bahala. Aw tagaan ko ni jag sakit nga niya, dawatan na ko lang. Hi guys, majong buntag ninjong tanan ako na po ni si Jinbers. Nami karon sa kuan guys, plaza kay magjogging ko numi. Kay dening reklamo nga, lain ako nung ijang lawas o nay exercise. Magala size na. Tugod nagtunga ang kananay adlaw. Jogging ni guys kay wala mi exercise. Kurang itian ba? Agad mo exercise guys, ito rin yung daw exercise, pamurag bukat yung lawas. Balik na balik exercise. Kamu, kung sige ko ride, naramosig balay sigtok ko. Walay ramang ko permi ko mabilin. Hi guys, majong adlaw ninjong tanan guys. Kamusta naman mong tanan? Mga mustas ako ninjo guys. Manginaot ko nga, naamos majong panglawas. Magyamping mo sa kanunay. Asaman mo karon dapit labi nang nanarbaho kada adlaw magamping tatanan guys karon ra makanahon na og jogging og maglain naglawas di ba maot magjogging og nairigla ha bawal di ay Exercise pa kuno sila. Sigabot sa balay ka og duha ka plato. Wa gyapon silbi. Cho na sa exercise sayaw. Lakaw. Pagdali mo kay napsa na mo na. Ilang karon pa na. Igabot sa una na. Oh. Tanaw to dagat pa tanaw to. Oh, di ba? Parang paspasan na naglakaw napsa na mo na. Lupig. Napsan pa ko. Lupig mo na, napsa na mo na. Hala. Hala. Hala, jama dihang pang mak ha. Para pa ko katilaw pa kung iro, adyo ko patilaw ha. Sendom ko sa una sa kuwan sa tilaw namit basta yung buntag mo magkasakasa mga kaldiho. Ito kay Mimi nga itong tilaw namit, di ko lano maguto. Tilaw lami. Tilaw namit, kuan man na salitang Bicol. Paspas mo kinahanglan naginjuhang lakaw kana pong murag nagdagan kay di man mo mudagan. Gidangatan. O napsa na mo na ho, ako winner. Isa kay kalayuan yung 3,000 steps pa, nakakuha naman tao, naka 683 naman ta ka steps. Oh, katuraw sa katuyok pa. Taas sa pa na diyan. Wap, pag dito ganihan to dito, kita wa pag ito ilabot, dili ra. Ning silang nagkuan guys, adlaw. Ni paningat na ko ka ng sugod. Dugay-dugay na po duwa naka pag-exercise. Hinganghang na ko sugod. Nakapilang tajak na ta. Kadua pa. Kaptog kanina. Nakalima katuyok pwede na. Lima katuyok. 5 katuyok pa ta? Hindi ka man lagi ka. Lah, harang dakuan sa tas buho ni sud. Ana naghagas ng tamas di Jinbers. Hindi mo kagyaw-yaw, murot na yung hangin. Para exercise pus ba? Smile man, maimuhang katawa man nag-exercise sa imuhang puso. Exercise sa puso ka ng pagmamahal sa iyong sawa. Sa iyong iyab. Muna exercise. Naday kay uyab. Na. Patay. Best friend. Uyab. Asawa. Diba? Taman pa man mo madungo gusto. Ang mag-agang na dungag. Oh. Lami sa dunggan. Ganan juga mga abogado di. Dungdung ka. Sa syudad na lang kami eskwela. Yung kargo ganit, tanawon ka rin na abay inahanak kargo. Yung parang nikabuntag, ihatod, kahapon. Hindi man na ito uwawak na yung oras. Kabuntag na ka ng padulong na ihatod ba? Para di matuglayo. Ipog ka na rin sa balay ng puyo. Anong ganahan man ka mag-abogado di? Dagang benefit. Ha? Dagang benefit. Hindi makatabang ko sa mga tao. Ikaw na lang may musunod sa pangandoy ni tatay. Kaya mas tatay na himong abogado. Abogado? Ikaw na naman may mag-abogado. Tatay di ay. Oo. Taman niya matuman. Man matuman nga maging abogado siya. Ari na lamas apo. Sige yan guys, gusto dyan niya mga abogado kuno siya.
Duha ijang ipilian, abogado or pilot. Amo dyan kamangan gi, makahuman lamang ka. Hindi kaya mag-pizza, mag-culinary. Gagawin naming lahat, makapagtapos ka lang. Third choice is mana, una ang low, pero kung kaya sa budget mo, proceed kung ka ng one. Pero no tips, hindi dyan kaya. Mag-culinary na lang. Kakayanin naming lahat, makapagtapos ka lang. Kaya nag-iisa raraba ka. Maglakaw yung kapaspas. Manggulit naman lagi ka. Paspas. Giangat naman ko. Yun ka, ikaw may paspas ha. Kanina pamanto, baskag pamanto ganiya. Uy, nga mo na yung paluya-luya. Ay, po na. Kaya kaya gikapoy naman ko. Nanggulit na siya kayo. Nanggulit na. At least yung lakaw mangyapon. Nanggulit na sa kamot. Kaluwa. Giangat naman. Luwi naman diyan at naman. Labi sa init man. May kaadjog silang sa adlaw. Sinaning inita healthy pa. Vitamins pa marong adlaw kay mapay pagsilang. Kalami sa silang sa adlaw. Plus gipaningat ko maadyo. Naginisara raman lagi kagi. Ha magimuhang forever. Hindi ko sunako. Alay forever. Silang ng adlaw. Pero may habang buhay. Hi guys, sama na may pasingot. Umuhapit mig merkado guys, kay mamalit may gamang sudan sa pamahaw. Hi guys, dana mi daris kan guys merkado, mapit sa mig pamalit no gamang sudan sa pamahaw. Isda ba sabaw ba sabaw isda. Magsabaw ko na may isda. Tanaw na to na bay labas may isda. Hi guys, dana mi sabay guys, nakauli na mi. Jagang buhok nangagkagpana kay ganiha paglakaw na mo litsura o pag gani ilamos. Anja magilis ako guys kay naligo ko sa kananay singot. Basa kayo, basa. Gilis sa mi. Hi guys, sama na may pamahaw guys. Yan na mi dari. Ay magtambaw na po dyan sa kon guys. Kagid. Nato na laman ng smile bisag nag-uon ako dani. Nanay tag-init. Ning kalitaran ni si Jaguan guys, tubo isa ra ni kanira na. Kani si Janja nanaghana na ang lainan na tanawon pati dari sang kwan diyan ay daghan ng nanubo. Diyan nag-uon ako dani. Inom ko kanang nay pang-allergy, nawawa si Ja. Inipis-nipis na dya. Gitambawan ni Junjun og kanistin, pero di man inuni si Ja kataw. Di si Ja kataw. Makuha na dyan si Ja, napantal-pantal ra. Ningas mama, kuhan ko nun ni bujag. Nakasabot ba mo kuhan guys? Bujag, kanang gibujagan. Pero kuha na ni siya guys, kainit siguro sa kanay panahon o allergy ba dyan. Rumpo ko kay bawagas ako dapit na allergy. Kaya karon ramang ko nakainan ni, sakad-sakad. Karon ako kasuway nga, tubuan kong mga ingani nga papuwasa kanay. Panit dyan, daghan ra ba? Napos ang patiis. Nasang tiil. Lain kadyo. Tanawon mag-nag-uon na Junjun dani guys. Tambalan na to ni kay Loy laman gitagid. Mo guna kagit. Grabe na po nagigagit. Gagit si Inday. Nag-post ko dito sa kananay Facebook. Diyan nga man tuningan. Salamat ka Jun yung tanan sa kanay yung concern. Katong tayo nag-comment dito. Kung dili ni mawala katutanan na ingingon amo ni tambal diri. Dagan to'y ilang ipang suggest nga katukuno yang ikuan guys tambaw. Diyan wag pa ko nakuan guys. Asa ni hugto ning kanistin kay mura man si Jag ning arang-arang. Ug murot na ning kanistin ja di gihapon mawa. Basi magpa-check up na ko sa doktor. Magpa-check up na ko sa doktor guys kung di ni si Ja mawa kay kuan pamampud ni bako pamampud ni ning tubo. Ug mabutan na gadyo ni gisa ka semana ja nagyapon managhan. Kinahanglan na jud mo adto na ko sa kuan guys. Kay basin og mosamot na noon si Jag kadaghan. Mo nang hudton sa ninahang ang pinalit nga kanistin na cream. Kung di jud si Ja mo alibyo, pa-check up na ni kinahanglan nagkuan guys doktor kay basi simba ko grabe na hinuon. Ako kay baw guys ug sa hinung dandani, ning kalitra man ni si Jag kuan tubo. Katawa na siya guys, para niyang gawa. Hindi na matug. Sige raglantaw na ning ang kamot. Kadlawon pa gani. Gilantaw na niya og nawa na ba? Diin ka man nagsumok. Ningan sila. Bujag kuno. Pwede daya bujagan. Nga tiguang naman. Uy, gipili ng buyag do. Wala pili ng bujag ma?
Na guys, oh, ang lain na kadyo tanawon oh. Mura na siya. Araman ni siyang puwahan, siya katong naigitambawan ni Junjun. Mura na siya na luto. Nga kwan baro murag nagkatuklapan. Yang dari guys, ang lain na. No. Dari. Napadari una. Nadawat ang beauty. Ang lain na kadyo kwan guys, tanawon pero mawara ni. Nada ding ipa-check up guys, kaya rong makampante na ko, rong unsay tambaw bas ka na doktor. Hindi mawala na diyan. Okay, makagaaw kay karon pa ba ko nagka-dinani sikad-sikad. Kahit laman siya tubos ka na yang pani. Na mura siya kuan guys, sila nga luto. Tungod mo na niyo sa kanistin. Kanistin. Pero di man po siya katawan sa kanis siya. Allergy dyan siguro ni. Kaya kagid pa ni katuman. Katawa man ka. Ano lagi ng buto? Ha? Ano lagi ng buto? Kaya ba ako kasi nagbujag dani, ikaw. Wala ko sige lang no. Mamasangil lang po siya. Ikaw nagbujag. Kung gusto naging kanida ni Barrio Caridad. Lungsod ni Dari. Papalinaan ko naman na piningan, palinaan daw. Mamalina ko dito, mga muyog mo nga. Ulit may ipon ninyo. Gusto na, mo na dira, kaya ka mo ito. Wa mong good mo angat to dito good. Diyan na Dari sang mga nadani guys, oh, naidangan dani ng nubo. Kuan naman ni. Nagyon lagi ng mga tiilog kuan ba kapawon. Mo na gaingan nga panahon na para di mag-short. Tingin lang short nga, gusto lang mag-short. Hindi na mag-short. Ako gani exim mag-short to. Mamerge lagi kayo. Kaya daghan ng mga pantal-panta. Hindi sa kainit kami. Nagsibit ako ba sa tinginit? Na. Tinginit. Samot na murag panit ug kabaw daghan naglapak-lapak. Paano diri? Kuan diri baryo, diri barangay. Mo nang ikaw nagabujag. Naglungsod asang lungsod. Naglungsod. Nakatawa lang tani, pero mag-uol po ta ginagmay. Siyempre ato na nagkatawa kay mo sige taga-uol din agud maayo na. Imo man ning kagawan nga lancho ra man istinai. Layo lagi niya yan oh, yan oh. Yan na. Narandula. Asa? Tinain ako na. Kiyat lang naong gabi. Hindi na ngay kagawan kay lancho ra istinai. Angay ni mo kagawan og kanser na ni. Mo na ngay kada mag-uw. Gamay ra sulod ni sa. Na ako nagitapok dan diri kay Mo nang di ka mag-uw kay na may doktor. Magkuan ra tagan sa option sa doktor ka tinani pa check up. si option unsay Ug unsay mga cream, unsay himnon. ba lagi na. Mas lami mga jining mo kwantang doktor kay makaibaw man tagan saya ka ngitambaw mo nang di ka magaw-gaw. Siyempre dagkan ko na mabot na niya santang nimo. Okay ra pagbuot sa Ginoo tagaan ko ni jaginganing sakit ang dawat. Im ka di na sakit. Sakit man pitawag danin sa ditawag daning tubuan kag kuan mga ingani di sakit. Ug sa iyatag sa Ginoo na ang dawaton kay pagbuot man sa Ginoo. Ginoo na bahala dani guys. Kaya ra man ning hampo. Munang tanang bagay di ni mo kagawan kinay Ginoo galantaw. Ginoo ray bahala sa tanan. Ginoo nay magbuot ug uja ba ning paadyohon o di. Kay ba ko nag-kano, pangisingisi ka lang no. Siyempre. Ugani mo. Di mo kadut man ako. Paano ikaw may mamujag? Ako sige na niya. Ako rin namuyag. Namuyag. Yan na. Basta ganyan magtambal ka sa imo ginangapilan yung panalangin. Gani mo. Wala nipis sana ba? Mas mama sa biblit-blit mama. Aguro inanakdok mas linda. Diyan guys, maruto ka mong vlog karon guys, harapon mong i-share dani nga ang pamatik karon ni nga sampanit nga nubok nga yan po sa Ginoo, Ginoo may bahala dani. Ug tanang pangitabo guys sa tanan ng yan po sa Ginoo kay Ginoo na may bahala. Aw tagaan ko ni jag sakit nga niya, dawatan ba to lang. Diyan guys, marato guys, daghang salamat sa perming pagtanaw ninyo sa mong vlog. Bye-bye.